Ba si Ash? Sa Martagsag. Kanang si ako ba si Ash, ano ang pangalan ko? Kinsa Ash ba? Ash ba katong patuloy umaasya kahit ang sakit-sakit na. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala ka? Dong, tabangi sa tuloy. Diyan niya raman kasi duwa dira. Bagay. Huwag ka matabang. Kita sa ning papa, uy. Di ba mas lain kung ako'y masig luto dira niya ikay masig duwa dire? Naluto na tanan dyan. Sarit sa diri nga, di mo trabaho. Trabaho da mura mag Lawilaw lagi na uban. Ba, sige lang duwa diri, matabang. No na diha. Sas papa, palagsara ganit ang makaduwa. Nya imo dayon kong isturbuhon dire. Nga indot ra ba ning Apple Mingo? Si Ash ko. Dong, palit lang na to cornstarch ko. Biya sa na diha. Pagdali ba? Wala gyud. Mo kahuwat. Ug ako'y mosambit niyo. Abtan pag siyam-siyam. Kaubos sa napo-napo. Ano sa to cornstarch ko? Tulo. Unsay cornstarch ba? Kanang mais nga gamiton para paandar sa motor. Ah, grabe ha cornstarch, wag kaila. Basta mais, pangutarang ito kana mais nga pino. Bantay dag basuko kag masayo pa. Kapoy ba kayo lakaw, layo kayo. 1 minutes and 2 hours. Before done. A few moments later. Yo, Unsa marong? na may balik yung lamas. Unsang lansang arong? Dili lang sang boss oy. Bombay. Oh, Bombay mo ha? Basi na sa kagere dong. Hardware mo ni. Wa magi Bombay dire. Aw, wa di Bombay diri, sige, full start na lang. Na samot. Dire ni bilyaran dire wala kon start dire. Unsa man yung tindahan ay? Panirado na lang ko namo. Tanan na tong paliton wa magi ninyo. Unsa ba gana na hardware man eh? Aw, hardware din ni day. Sige boss, ari lang ko sa unahan. Salamat. Eh, now I'm gonna start. Wara ba dong? Dili na ba ni palingki ngano di ay? Sus, intaw! Kung kapareha mo lang mo spikas. Puro naman lang wa. Aw, sige te. Ari na lang ko sa merkado. Wa makahamutanan. Sige dong, pagtanaw sa mong gilaktan. Merkado dong. Maligsan ka. Si Bago te ay, una lang! Few inches later. Syaro ba gihapon ni palingki na gini. Ayo, Si madam, namo mais nga para start sa motor. kasi maisip po start sa motor. What I mean ba kanang corn start. Corn starch meaning to say. Oh, meaning to say, Ah. Sige te, never mind. Basta kay corn start. Ah, corn starch dong. Na, unsay gusto nimo? Kinilo o sinako? Nilanday nga corn starch te namo. Ay, wala dong eh. Sinakura. Bitaw te, duha ra ka buok. Oh, di tulo. Para I love you. Haharanahin kita. Saan man tayo mapunta, yung tipong kahit wala lang. Ah, te, apili lang po Bombay te. Anang di po ko niya pahilakon. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala ka? Kahit na alam ko na ang puso mo. Ah, apili lang gay po electric pan te kanang di mo lingi sa lain. Ikaw pa rin ang nais ko na matamar ang puso ko. Mahirap na dayain ang Si madam, pauli sa inyo. Puro makakabuang. Paayon na kamatis ron. Ah, ay te mo dagan ako. Di lang ako mopalit. Run.